Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanino ipakita ang imong kaluy, uluwasa kami, Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, padanagi ang among mga kasing-kasing sa kahayag sa imong himaya. Pinaagi sa maong kahayag makalabang unta kami sa kangit-ngit ni ining kinabuhia ug makadangat kami sa puloy-anan sa kahayag nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato. Kay gituman man nato ang iyang mga sugo o gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang gisugo niya mao nga mutuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Hesukristo ug maghigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios, anaa sa Dios. Og ang Dios anaa kaniya. Og masayran nato nga ang Dios ania kanato pinaagi sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. Mga igsoon, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang Espiritu anaa kanila. Kundili o sisaan ninyo, kundiin bagayod, gikan bagayod sa Dios ang Espiritu nga anaa kanila. Kay daghang dili matuod nga mga propeta, nadungha sa tanang dapit. Mailan ninyo kung ang maong Espiritu iya ba sa Dios pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Jesucristo nahimong tao iya sa Dios. Apan ang dili iya sa Dios. Ang maong Espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nadunggan ninyo nga moanhi kini o karon ania nagayod sa kalibutan. Apan kamo mga anak, iya sa Dios
o gidaog ninyo ang dili matuod nga mga propeta. Kay ang espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan kaysa espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Naghisgot sila mahitungod sa mga butang sa kalibutan, ug namati kanila ang kalibutan, kay sila iyaman sa kalibutan. Apan kita iya sa Dios, ug ang nakaila sa Dios magpatalinghog kanato. Ang dili iya sa Dios, dili gayud magpatalinghog kanato. Og pinaagi niini, maila nato ang espiritu nga nagtudlo sa matuod ug ang espiritu nga wala magtudlo sa matuod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Iatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasud. Ihatag ko kanimo ang imong kapilit at tanang mga nasod. Ang ginumingon ka naku, ikaw ang akong anak. Karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo ka naku, gatagan ko ikaw sa kanasuran, anon may mong kabilin. Ug sa kaglanan sa yutang, aron may mong katigayunan. Ihatag ko kanimo nga imong kapilit ang tanang mga nasod. Ug karon o mga hari pamati kamo, pagmatngon kamo nga mga nagmando sa hayutan. Alagari ang ginuban sa kaluko, paglipay kamo sa iyang atubangan. Uban sa pagkurog, simbahan ninyo siya. Ihatag ko kanimo ang imong kapilit ang tanang mga nasud. Malindog po niyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa pagkadungog ni Hesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto puyo sa Capernaum, usa ka lungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaias, yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit
nakakitag dakong kahayag, kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, mudanag ang kahayag. Sukad ni adto, si Jesus nagwali nga nagingon, hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Jesus misuroy sa tibuok Galilea, og nagtudlo sulod sa ilang mga sinaguga, og nagwali sa maayong balita, bahin sa paghari sa Dios, og nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok Syria ang iyang kabantog, og gidala sa mga tao ngadto kaniya ang tanang nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko, ug giayon ni Hesus silang tanan. Daghang mga tao misunod kaniya gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea, ug sa tabok sa Jordan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kumusta man ang kinabuhi? No? Humans Pasko, humans bagong tuig, balik na putas atong trabaho. Bisan napakita sa Simanas Pasko, ang atong ordinaryo nga kinabuhi, nagsugod na. Trabaho, may gani kay way eskwela ro no? Unya, ubahan, makaingon nga, makakapoy, makaluya, tungod kay ninata sa matawag natog back to reality. Dunay usa ka sugilanon, usa ka magtutudlo, nangutana sulod sa ilang lawak tulunghaan. Miingon siya, unsay timailhan, nagikan sa kangit-ngit, mubanos na ang kahayag. Miisa ang usa ka inunan, og miingon, Ma'am, mailhan nato nga ang kangit-ngit mubanos ang kahayag, nga inigmata nako, ako nang mailhan unsay kalahian sa kahoy nga akasya ug mangga. Ingon ang magtutudlo sayop. Miisa na sad sa kamot ang iyang usa ka tinun-an ug miingon, makit-an o mailhan ako, ma'am, nga buntag na nga nay kahayag kung ako nang ma-differentiate ang iring ug ang iro. Mingon ang maestro sayop. Mingon siya, mingon ang magtutudlo, mailhan ninyo, nagikan sa kangit-ngit, mubanos ang kahayag, kung makita ninyo sa kadausa ang Ginoo. In the midst of darkness, light gives hope. It gives us something to hold on and to look forward. Ug mao kini ang gisulti ni Propeta Isaias diya sa daang kasabutan ug sa bag-ong kasabutan, kining maong kahayag na himong tinuod diha ni Kristo. Ug sa atong ebanghelyo karon, misangyaw si Jesus, hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Gani sa atong nadungog sa ebanghelyo, si Jesus nagsangyaw sa laing-laing dapit, nag-ayos ilang mga sakit ug laing-laing mga balatian, lawas ug galag. Ug si Jesus sa ilang panahon ug karon, susama gihapon, kagahapon, karon, ug sa umaabot. Siya gihapon ang kahayag nga magdanag sa atong kinabuhi, bisan pa man diha sa kangit-ngit, mag-alim sa tanan natong mga balatian, tanan nato nga mga sakit sa kalag ug lawas.
og sige gihapon siya sangyaw nato, biyaan ang sala, kinulsulan ang sala, kay hapit na maghari ang Dios. Nining panahon sa ordinaryo natong kinabuhi, uban sa mga dagko nga mga celebrations, sa atong pagkinabuhi, labi na sa atong pagkainahan, pagkaamahan, pagkamagtutudlo, o sa kaordinaryo nga trabahante, negosyante, usahay sa atong adlaw-adlong pagkinabuhi, makalimot ta nga kita usab di ay pinaagi sa grasya sa Dios, nahimo tang kahayag alang sa uban. Pero kasagaran nato ganahan gyud dag kangit-ngit, kay nganuman og naatas kangit-ngit makabuhata og bisan unsay angay natong buhaton. Dili ta diyas kahayag kay dayag ra kaayo. Apan gipahinumduman tas Ginoo nga unta mukuha tag igong kahayag niya aron diha sa kinabuhi sa uban makadan-ag kita diha sa ilang kinabuhing mangitngit. Atong paminawon ang pulong ni Jesus sama sa mga tao nga misunod og miduyog kaniya. Kay alang nila sa Ginoo ra gyud ta makakita og tinuod nga kahayag og paglaom. Nagtuo ta mga igsoon nga kining kalibutanong butang, kalibutanong mga gahom ug bahandi, nagtuo ta nga kini mao itubag sa atong kakwangan. Nagtuo ta nga kining mga butanga mao'y maghatag natog kalipay nga tiunay ni ining kinabuhia. Ipahinumduman kita sa atong ebanghelyo karon nga dili ta makaangko ni ana kun ang tanan natong kinabuhi ato rang iagad ni ana. Nakinahanglan tag Ginoo sa atong kinabuhi. Nining madulom nato usahay nga pagkinabuhi, unta makit-an nato si Jesus sa kadausa kanato. Labi na sa atong mga igsuon or kaha sakop sa panimalay nga usahay anaa ang kadulom o kangit-ngit ug wala na sila'y kapangitaan pa o kahayag. Unta pinaagi sa kahayag ni Kristo, kita usab mahimo nga kahayag alang sa uban. Amen. Manindog palihog, mga pag-ampo sa katawhan, mudangop kita karon ngadto sa amahan, nga mituman siyang saad sa pagpadala kanato siyang anak, aron dad-on niya ang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Mutuwaw kita sa pag-ingon, amahan sa kahayag, dan-agi kami. Amahan sa kahayag, dan-agi kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang mga kaobispuhan o mga kaparian, magsangyaw pinaagi sa pulong o sa buhat sa presensya sa Diyos nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, dan-agi kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, maghatag og kahayag ngadto sa mga katawhan nga nagpuyo sa kangit-ngit, pinaagi sa ilang matinud-anong pagpangalagad kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, dan-agi kami. Nga hangpo nato ang presensya sa Dios dinhi sa atong taliwala, pinaagi sa atong paghigugmaay o pagpinasayloay sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, dan-agi kami. Nga ang mensahe sa Dios nung gugma, padayon mutuhop diha sa kinabuhi sa mga kabos o sa may mga balatian, bisan pa man sa mga pag-antos nga ilang giagian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, dan-agi kami. Nga imo untang isipon,
nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halangdong Teofilo kamomot. Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampag kita sa Ginoo Amahan sa kahayag dan agi kami. nga ang mga matuohong mihalina makakaplag sa ilang tunhay pahulay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan agi kami. Dios sa among amahen, ang pag-abot sa imong anak, naghatag ka na mong kahayag o paglaom. Himua kaming mga instrumento sa pagpadanag sa maong kahayag, ngadto sa uban, pinaagi sa among mga pulong ug mga buhat. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Dahawata o Ginoo, ining among mga kasa, tilaan sa mong ugma, sa lupaon sa tusa. Pano kining Ginoo, inaman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong mga liya, ilihatag ka namo, ulang imong amahan. Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako o ang inyong mga sakripisyo, dawato nunta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa buong santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang among mga halad, nga nagmatuod sa mahimayaong pagbinayluay, aron samtang gihalad namo ang imong mga gihatag, mahimo kaming angay sa pagdawat kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga mahen, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo, ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan, ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo, nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan, diha siyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos kagahuman, puno ang langit, ug yuta sa iyong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gyud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos niini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, nihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini, og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabago, si Kristo balik Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Imuha nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto nga among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, imuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikawng daygon, ug amo ikawng himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. ang mahalagang ka sa mga langit. Pagray ko ng imong ngalan, moabot ka na ang imong hinarian, magmari mong pagbuo, ini sa iyo na mayroon sa langit. Ang kalanguna mo sa matagalaw, ihatag ka ng karungan lawa, upasayo kami sa mga sala. Maayong nagapasayo kami sa mga kasalakan namin, o hili mo kami tugyan sa pansalay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan,
Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubo. Kay malaging hangyan, ang pag-imaya, hangtod sa kahatulan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay, panagdait. Tinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Magampo kita. Liguna, Ginoo, ang among kinabuhi, pinaagi sa gahom sa mga santos nga misteryo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab Ug kaninyo. manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.